dirita sa Westminster Confession of Faith, Chapter 3, ug dinhita sa Section 2 sa God's Eternal Decree. Ug dinhi, atong hisgutan kining mahitungod sa cause and effect sa panghitabo sa yuta o unsay relasyon niini sa eternidad dito sa pag decree sa Dios. Of course, ako nang na-define unsa ang decree o kahibalo na mo, na-qualify na nato unsa ang word nga decree, dekrito. Og dinhi ang atong tan-awon mao ang unsay hinungdan nganong nag-decree ang Dios. No, unsay hinungdan o ang decree ba sa Dios mao ang epekto or igo na lang kini hinungdan, igo kini hinungdan or igo lang ba kini epekto usab, no, or both. So dinhi makita nato kining panagbikil tali sa Calvinism o sa Arminianism. And of course, ang moingon kita nga Calvinism o kani ang biblical position nga atong gi panghahawakan, atong gi-hold. Og ang Arminianism usa kini ka klase sa humanistic nga teaching nga ni influensya sa kining theology, no. Kay ang Arminianism, of course, usa lang kini ka manghod or usa kini ka anak sa gitawag nato nga Pelagianism. Og ang tanan-tanan, whether Pelagianism or Arminianism, ang tanan kanila usa ka porma sa humanism. No, ang humanism, ang bot pasabot ni ana nga God is not the measure of all things, kundi man is the measure of all things. Bot pasabot ang tanan nga mga tao, ang tao sa kinatibuk-an maoy hinungdan sa tanan nga butang. Ang tao ibali maoy pinaka-standard unsa ang gusto sa tao, unsa ang iyang pagbuot, mao'y standard unsa ang angay ug unsa ang dili angay, unsa ang maayo ug unsa ang dautan. So ang tao sumala sa humanism, siya ang nagbuot, no. Ug of course ang humanism usa kini ka practical atheism. Dili lang practical, usa-usab kini ka klase o sa kamatang sa atheism, no, sa theory, gumikan kay nag-deny kini sa lain pa nga maoy hinungdan sa tanan nga mga panghitabo gawas lamang sa una-una og pagbulutan sa tao. So ang pasabot sa humanism, ang tao gyud ang labing dako og siya ang soberano sa yuta o unsa ang iyang gusto may matuman. Kung aduna man og galing Dios or anghel o mga demonyo o unsa man nga mga puwersa outside of humans, sila igo lang mo respond sa mga panghuna-huna o sa actions o sa mga buhat sa tao. Gitawag nga humanism kini tungod kay gidinay niini ang soberenya sa Dios o gidinay niini ang lain pa nga mga pagbulutan nga adunay otoridad. Kay ang otoridad niini ang tao lamang. Og mao ni nga bisan sa atong sa politika, sa social sciences, psychology, tanan-tanan nga
mga disiplina sa pagtuon. Ang tanan niini sa atong panahon karon, humanism gumikan kay ang tao maoy pinaka otoridad sa tanan nga pagbulutan ug sa tanan nga tuluuhan unsa ang dapat ug unsa ang dili dapat. Kita nga tao sumala sa humanism mao ang masunod. Og kini gidinay sa atong kasulatan, siyempre sa balaan nga kasulatan gidinay kining humanism. Kay ang humanism dili lang kay sa bag-o nga butang karon, di lang kay sa atong panahon karon, kundi bisan tuod nga wala gitawag nga humanism sa panahon sa Reformation or before Reformation. Og ang humanism nga kaning nagtudlo sa ato nang describe kaganiha. Karon lang nato kini nakit-an og kay karon lang gitawag nga humanism, pero ang konsepto ni ana naana panahon sa Reformation. Ang humanism panahon sa Reformation, kanang humanism adunay lain nga klase, adunay lain nga matang sa humanism sa panahon sa Reformation. In fact, ang atong mga reformers, mga humanist sila, pero lahi ang meaning sa humanism sa ilang panahon. Ang meaning nila sa humanism sa unang panahon nga study about human writings, mga literatura nga gisulat sa mga Greek philosophers, Roman philosophers, o sa tanan nga mga mga filosofiya sa kasaysayan nga panahon sa Renaissance kini na revive ang maong mga katudluan o nidagsa sila gumikan sa printing press o nahimong available ang mga books kaniadto. So ang tanan nga naga-study ni ana mga humanist. Pero lahi kadto nga humanism. Kay intellectual kadto og nga intellectual renaissance kadto og apil na ni ana ang mga reformers. Humanist sila in a sense nga sila nag-study sa mga trabaho o work sa humanity or work sa mga philosophers o sa mga mathematicians sa ilang panahon, sa mga scientists sa ilang panahon. O sa gitawag sila humanist. Now kining humanism nga atong pakigbatukan karon against nga ang atong confession of faith. Usa kini kay humanism nga manghudra gamay sa atheism, kay dili tanan nga humanist atheist, adunay uban nga theists, adunay uban nga nagsulti nga adunay Dios, apan tungod kay ang ilang kinapungkayan sa ilang rights and wrongs, sa ilang unsay good, unsay evil, unsa ang angay ug unsay dili angay, ang tao man busa tungod ni ana ang Dios nga ilang giila, kung nag-ilaman og galing sila og Dios, ego na lang kana ang maong Dios mo respond unsa ang tuyo o pagbulutan o unsa ang lihok sa tao, mo response na lang kana. Now diri sa atong Westminster Confession chapter 3 section 2 mato diri, although God knows whatsoever may or can come to pass upon all supposed conditions, yet he has not decreed anything because he foresaw it as future or as that which would come to pass upon such condition. Kay ang Arminianism, mga kaigsuunan, ang iyang gitudlo mao kini nga ang Dios adunay mga pinili. Nagpili ang Dios. Pananglitan sa doctrine sa eleksyon,
apil man kana sa decree of course, pero lahi ra gyud ang ngalan niini kay ang tawag niini is predestination. No, ang decree sa tanan nga butang, apil ang good or evil, tanan nga mga actions, ang tawag ni ana is foreordinations. While kining about sa salvation, mahitungod sa kaluwasan, ang tawag ni ana gyud diri sa atong mga Westminster Divines, mao nga kini ang tawag niini predestination, dili foreordination. So tan-aw ninyo ang kalahian, no, sa word nga predestination ug lahi usab ang word nga foreordination. Kay ang predestination nag-refer kana exclusively mahitungod sa salvation. While ang foreordination nag-refer ang foreordination sa decree sa Dios including evil. So mo na ang kalahian sa predestination o sa foreordination. So ang decree sa Dios nag-include usab kini sa salvation o nag-include usab kini sa non-salvific nga aksyon or tanan nga mga butang o panghitabo diri sa langit o yuta. So mo nag-include, mo nag-appeal diri sa decree. So sa temporary o temporal nga mga butang o sa mga butang mo endure hangtod sa pagbalik sa Dios. Ang decree mo kana ang himo sa decree sa Dios. Now ang dinhi, no, atong hisgutang gamay may tungod sa decree o sa tanan nga butang. No, ado namang gyoy mga doktrina nga ang kalibutan nagadagan kini, nagigobiernohan kini sa iyang kaugalingon nga walay kontrol. Tanan nga panghitabo dinhi walay nagbuot, no? Igo lang mo andar ang kalibutan, no? Igo lang mo andar ang kalibutan, tanan ang mga kabuhatan dinhi, ang tanan sa kalangitan o dinhi sa yuta, no, ang adlaw ug ang bulan, ang kabituonan, ang oras, no, motuyok ug moandar ang oras nga walay nagpaandar niini. Kuan na siya, no, self-operating ang kalibutan ug ang universe. Murag self-conscious ang universe outside of God nga mo operate siya sa iyang galingon nga walay nagkontrol o walay nagbuot unsay mahitabo kaniya. O manggod kini ang pagtudlo sa kasagaran ng mga tao. No, ang tawag usab ni ana sa theology, ang tawag ni ana is deism. Deism. Ako nang i-illustrate kini last lecture nga ang meaning sa deism nga murag self-operating ang kalibutan, murag dako nga machine or sama sa relo sa watch, no, nga pangihok lang sa iyang kaugalingon. Pero lahi kining DSM kaya at least gi program na sa Dios ang tanan nga panghitabo. So ang Dios gi-program na niya og self-operating na ang kalibutan. While kining uban kanang humanism gyud actually wa gyud programa, igo lang gibiyan sa Dios og murag ang tanan nga butang naa na diha og naay algorithm, murag naay algorithm ang tanan nga butang nga mulihok lang na siya sumala sa algorithm nga naa diha nga gibutang sa Dios. So mao kinahuna sa Armenians in terms sa salvation sa tao nga ang Dios ni tan-aw sa eternidad, gitan-aw sa Dios unsa ang panghitabo sa umaabot, no? So wala pa nang tanan nga butang. Murag ang Dios tungod kay matud pa nila, murag all-seeing eye ang Dios. Gitan-aw niya unsa ang
tanan nga panghitabo gagmay o dagko nga panghitabo. Of course, sa ila wala na kontrola sa Dios kay self-operating man ang kalibutan. O ang tanan nga panghitabo diha, no? Ang Dios murag igo lang ni Timon. Igo lang siya ni i-correct lang niya unsa ang nakita niya nga dili maayo or mo responde lang siya dito sa oras. I-correction niya unsa ang medyo dili maayo nga mga panghitabo. Pero naay instances, halos 99% sa panghitabo, ang responsable niya na mao ang kalibutan o ang nature. O niya, 1% lang ang iya sa Dios, kaya igo lang niya i-correct. No? Igo lang siya mohatag og correction dito sa oras. Kung adunay sayop nga panghitabo dito, mo correct ang Dios. So iya lang nga itama unsay mali dito. Aron nga medyo mo patigbabaw ang iyang kabubuton. So igo lang niya i-correct unsa ang mali dito sa iyang nakitaan. So murag dunay lain nga puwersa outside sa Dios niini nga klase sa panabot. Dunay lain nga puwersa nga mo'y nagpadagan sa kalibutan. Nga dili ang Dios. O ang humanism, of course, mga humanist o ang mga philosophers, ang ilang pagsabot o ang ilang position mao nga self-conscious ang universe. Ngani ang universe, ang Diyos na para sa ila, mao na ni ang Diyos ang universe kay self-conscious siya sa iyang kaugalingon. O nga kini mao'y nagakontrol sa iyang kaugalingon sa tanan nga panghitabo. No, lahi pod ang uban kay murag ang uban nga mga theologians kay sa ilang tanaw lahi ang Dios ug lahi ang universe o self-conscious ang universe. Ug ang universe mo muliyok sa iyang kaugalingon ug kato ang ingon nga igo lang ang Dios mo correct unsa ang mistake nga iyang nakitaan nga dili pwede nga i-correct sa universe. O ang Dios na mismo mo correct unsa ang mistake nga sa dagan sa iyang pag-andar sa universe, iyang kaugalingon. So ang pasabot dinhi no sa atong confession ingani nga ang pagdikri sa Dios dili sama ni ana nga igo lang siya nagdikri, murag recorder lang siya, tag-record lang siya unsa ang iyang nakitaan sa umaabot. I-record lang siya. So pag-record mo na, gidikri na niya kay unsa ang nahitabo dito nga wa niya tuyo iya daan nga i-record o ang pag-record niya sa panghitabo nga iyang nakitaan daan mo kana ang tawag decree. Pero dili na mao'y decree. Ang decree mao ni nga ang Dios, no? Ang Dios why lain nga makita niya, why makita sa umabot mintras nga dili siya mo decree. So mo decree siya, mulatid siya, mutakda siya sa tanan nga panghitabo daan iyang itakda sa iyang una-una. Iyang itakda unsa ang mga panghitabo daan. So sa diyang matakda na niya, iya na usab kining makitaan ang matag usa ka panghitabo. Dili pwede nga makitaan dayon human iyang i-decree no. Mali kana nga pagsabot sa decree. Ambot po sa decree nga iyang gituyo nga mahitabo kini sa eternidad. Iya nang gituyo ug iya ka kini nga sa soberano niya nga pagbulutan. Iya na kining gituyo ug iyang kini nga gipahinabo. Iya kining ipahinabo, iya kining himuon nga sure o dili gayud mo sipyat, walay mistake. Dili usab-usab, dili pwede wala siya ay dili ako usbon, no? I-erase niya sa iyang decree niya, muhimog la another decree. Ang Dios sa tiyang mag-decree siya, dili na pwedeng usab-usabon niya kay final na kana. Gagmay nga to sa dagko nga panghitabo.
final na ang tanan nga iyang i-decree. Walay decree nga murag sa iyang tanaw murag kanang gitawag nato trial and error. Nga i-try niya unya pag-isipan sa niya, kaduhaon niya pag-isip, ay murag mali man to, usbon ako. Muusab ko another nga pangitabo, i-erase na ko ang akong giplano kay muusab ko lain. No. Dili siya sama ni ana kay siya usa ka Dios nga walay pag-usab o usa siya sa ka Dios nga diin infinite, eternal o way pag-usab o dili mahibalo o dili makahimo og mistake, no? So perfect ang tanan niyang buhat. Busa sa diha nga mo decrease siya unsa ang mga pangitabo, no, sa umaabot. Iya kining gi-decree unya human nga kini na decree. Sa diha nga ana kini, iya na kini nga nakita, iya na kini nga nakita unsay mga panghitabo kay iya man kini gi-decree. Now in terms of salvation, ang mga Armenians, ang ilang doktrina may tungkol sa salvation, aduna sila gitawag nga conditional election. Kining conditional election sa mga Armenians, ang pasabot nila nga sa eternidad, nagtanaw ang Diyos, no? Nagtanaw ang Diyos sa eternidad. Sa diyang gitanaw sa Diyos, no, adunay mga panghitabo nga dili siya, of course, wa siya ilabot niya ng panghitabo, outside siya niya ng panghitabo. O sa diyang nakita niya nga kini si Juan o si Pedro nagtuo kang Hesukristo. So, nituo man din si Juan, nituo man din si Pedro. Ako ning i-decree nga si Juan maluwas kay mutuo man siya. Nakita man ako nga mutuo si Juan. Nga si Pedro, mutuo man po si Pedro. So, ako po ning i-decree. Dili na siya mao og mali na nga pagtudlo. Mo kana ang gitudlo sa Armenians. Nga mo elect ang Dios sumala pod sa nakit-an niya nga belief or faith sa usa ka tawo. So instead nga unconditional election ang ilang gituuhan, conditional election. Apan din sa decree, no, gipalapad damang kini, no? Ang Armenianism igo lang diha sa particularmente diha lamang sa salvation sa tao. Pero kaning atong gisgutan diri gipalapad lamang dili lang kay sa salvation lang nga na-foresee sa Dios nga gidinay kini nga doctrine, of course, nga ginag-decree ang Dios tungod kay gi-foresee niya na daan nga mo ni nahitabo na nakita na daan, no? Di kay sa salvation lang kundi sa tanan nga butang nga kung nakit-an man ugaling sa Dios ang tanan nga panghitabo gumikan kay una na niya kini nga gi-decree. Siyempre sa dihang mo sulti kita una nga gi-decree, wala nagpasabot nga adunay una ug adunay na ulahi. Kay sa mind sa Dios walay una ug walay na ulahi. Igo lamang kita musulti nga murag una ang decree dayon na foresee sa Dios gumikan kay mga finite beings man kita, no? Kita mga limitado raman sa atong mga panghuna-huna. Ug sa dayang musulti kita niana aron masabtan nato nga murag wala mo decree ang Dios tungod kay nakita niya. So kinahanglan nga ingnon nato nga unahon usa sa Dios i-decree, and then after that iya dayon nga nakit-an unsay pangapangitabo. Gumikan kay kinahanglan man sa atong mga panghuna-huna nga adunay mauna ug nay maulahi sa aksyon sa Dios sa eternidad. Pero sa Dios eternidad walay una o walay na ulahi. Wala mauna ang foreseeing, then
next dayon ang decreeing, wala po mauna ang decreeing, o misunod dayon ang foreseeing. Simultaneous kana nga panghitabo or nga action sa part sa Ginoo. The moment nga di-decree niya ang usa ka butang, kana pod diha wala ni sunod kundi diha pod simultaneously iya usab na foresee unsa ang panghitabo kay iya man kining i-decree. So doon na ba'y nasabtan ba mga kaigsunan? Palihog okay. So kung nasabtan, nabay ba mga pangutana? Kunya na lang David Pastor. Okay. Sige, salamat. So, adunay mga bersikulo nga gikutlo dinhi, pero of course, usa ka theological, philosophical kining atong discussion. O adunay mga bersikulo, kamo na lang ang mutanaw sa bersikulo kay atong ipadayon kini, no, kining lecture. Di lang kung saan nato tandugon kining mga bersikulo, kamo lang sa inyong ugaling mas maayo ihatag nako as assignment sa inyo kining mga bersikulo. Kaning number 68 no sa kining footnote, Acts 15:18, Isaiah 23:11, Matthew 11:21, unya dayon kaning Romans chapter 9 verse 11, no. So kining tanan inyong basahon sa inyong mga kaugalingon. Now, padayon kita diri sa atong lecture, diri sa section 3. Matod pa na dinhi, by the decree of God, for the manifestation of His glory, some men and angels are predestinated unto everlasting life, and others foreordained to everlasting death. So, dinhi atong hatagan o pagtagad kining duha ka terms nga duha ka terminology, duha ka terms kining gitawag predestination o kining foreordination. Notice nga matod pa niya tungod sa decree sa Dios, sa iyang dekrito, ug alang sa pagpadayag sa iyang himaya, ang uban nga mga tao o anghel gi-predestinate ng daan sa walay katapusan nga kinabuhi. Now, notice nga predestination ang gigamit nga word dinhi. Dayon, matod pa sa atong confession, and others, ang gamit dili na predestination kundi and others foreordained to everlasting death. Now, ang predestination sa Bible, exclusively, gigamit kini alang lang yun sa eternal life. Nga ang whether men or humanity or angels sa diha nga gidecree ang ilang salvation, ang tawag niya nga decree is predestination. O ang whether men or angels, kanang word of others, meaning men and angels ni gihapon. Men and angels, katong wala gi-predestinate sa kinabuhing dayon, ang tawag kanila, gi-foreordained sila sa everlasting death. Okay, so, mo ni ang diferensya sa word nga predestination o sa foreordination. No, so dili pwede nga mogamit ka sa word nga predestination unya mo nga gi-predestined naman siya sa impierno o gi-predestined naman siya nga dili maluwas, dili ka na ang proper nga paggamit sa word nga predestination. Ang predestination exclusively
gigamit alang sa kinabuhing walay katapusan sa salvation. O kung maghisgot na gani sa decree may tungod sa pag impierno sa mga tao o sa mga anghel, ang tawag niya is foreordination. So, atong tanawon, section 4, these angels and men thus predestinated katong nga sa maayo nga maayo nga decree, predestination, katong mga angels o mga tao nga diin gidaan ang gidekrito alang sa kinabuhing dayon. And foreordained, meaning katong mga angels o men nga daan ang gi-foreordained sa everlasting death. Tanan sila are particularly and unchangeably designed. So word nga particularly, so meaning ang ilang number particularmente kada usa og as a whole, and unchangeably meaning di na gyud mausab nga sila gi-design, and their number so certain and definite. So unsang gidaghanon nila, no, dili na gyud mabuhinan o dili na gyud madugangan, no? So ang number sa elect men and angels nga moadto sa langit, no, at moadto sa langit, dili na gyud makuhaan o mabuhinan o dili na pod madugangan. Definite ug certain ang ilang number, kana na gyud, and it cannot be either increased or diminished. Dili na mo augment ang number o dili na pod mawad-an ang number. So pasabot dinhi nga certain. Anong certain? Gumikan kay decree naman sa Dios. Sa akong gikaingon sa unahan, ang decree sa Dios dili mahimo nga usab-usabon. So makita nimo dinhi sa 2 Timothy chapter 2 verse 19, matod, nevertheless the foundation of God standeth sure, having this seal, the Lord knoweth them that are his, and let everyone that nameth the name of Christ depart from iniquity. So epistle kini ni Apostol Paul kang Timothy, ikaduha niya nga sulat, nga matod ba niya, the foundation of God standeth sure, having this seal, the Lord knoweth them that are his. Nakaila ang Diyos kanila nga iya. Dayon nga sa John 13:18, matod diri, I speak not all of you, I know whom I have chosen, but that the scripture may be fulfilled, he that eateth bread with me hath lifted up his seal against me. O naitabo kini nga pagsulti sa kining Lord's Supper, no, sa first Lord's Supper ni Jesus Christ, o apil ang iyang mga apostles, katong gitawag nila nga Last Supper, no? So kani ang first nga Lord's Supper. So gisulti ni Jesus nga sa diha nga namulong siya, dili tanan ang iyang gi-refer, dili tanan mo iyang isgutan, ug adunay dili apil sa iyang isgutan. Kay nganong nakasulti niya siya na gumikan kay ang dili apil sa iyang isgutan kadtong mga or sa mga Judas nga daan na gyud nga dili apil, dili pwede nga posible pa nga si Judas maapil sa mga gipili, no? Kay naamanggod sa katudloan karon, na mga nanudlo karon nga sama niini karon nga aduna daw pinili ang Dios. Pero kaning wala pili sa Dios, wala niya hilabti kay tingali unya
no, at tingali unya nga doon na pay pipila dinhi nga base unya nga makonvert. So pananglitan ang ipili sa Dios diya sa inyong lugar. Pananglitan ang population sa inyong lugar is say 5 million sa inyong syudad. Dayon ang gipili sa Dios naalang sa 2.5 millions, no? So ang 2.5 million nga mga wala gipili sa Dios, tingali unya matud pa sa mong pagtudlo, tingali unya kaning 500,000 mo balik sa Ginoo. So ang may tabo instead nga 2.5 million katao ang bali maluwas, kay naa may 500,000 nga kanang pwede ra maluwas. So total matawag na 300 matawag na siya nga 3 million na ang maluwas. Ang ipili sa Dios kay ang ipili sa Dios 2.5 million ka mga tao, pero kay na may 500,000 nga open sa salvation. So at least ang Ginoo daw naghulat lang gyapon hangtod karon, no? Anang another 2.5 million ka mga wala niya gipili. Nagulat siya ana nga mo talikod sa ilang sala unya mo maluwas lang gyapon, mo duol kang Hesukristo, mo tuo. Umato pa nila di mo dawat, no? Kang Jesus. So kanang muna ang kasagaran karon. Dili man nila i-deny nga dunay pinili ang Dios, pero outside sa pinili sa Dios daw, ang Dios sige lang gyapon pangimbita nga maluwas unta kining outside sa iyang mga pinili. Now, kana nga teaching ludicrous kana, no? Usa ka kataw-anan nga teaching gumikan kay nganong di naman lang kung mao gali nga ang no 500,000 ka tawo nga pwede pa maluwas, o ang Dios himo na lang niya 3 million ang iya piliyon, ngano 2.5 million naman lang ang piliyon niya. Ang another 2.5 iyang pasagdan kay basin niya ang 500,000. Kung himo na lang Ginoo nga 3 million, nganong 2.5 million naman ang iyang luwason. Katawanan kayo kini nga doktrina, pero kana nagpasabot lamang nga wa sila makaila sa Dios. Kaning nag-hold niya ang doktrina. Kay ang ilang tanaw sa Ginoo nga pwede pa mausab ang iyang desisyon. No? Ang ilang tanaw nga doon na pa yung mga desisyon nga outside sa control sa Dios. No? Kung mauna kinsa mga klase, unsang klase nga Dios kana, napay mas gamhanan pa sa Dios kay in fact ang ilang gusto nga wa gyud pinili ang Dios. Tanan gyud ang Dios, tanan nga tao gusto gyud luwason sa maong Dios. In fact, na ako'y nadugan, umingon nga tanan man gipili sa Dios. Kung misgod gani kag pinili, doon nagyoy wala pili siyempre. Kung kung pananglitan kamo na naman mo'y mulungag man ta kita mga Asyano, mulungag man ta og bugas, no? Lahi man ta kay ang atong pilion sa diha nga nay bugas nga lungagon nato sa di pa lungagon alabi ang mga tigulang sa una. Bisan kita mga batanon mo pili ta atong pilion ang mga tipasi, no, niya ilabay. Meaning sa pili atong i-pick up ba ang mga tipasi niya ilabay kay basig mga pili og lungag. So kung pili kay gado na gid nimo i-pick up, no? Pero reverse ang skin ang pagpili diha kadtong mga maayo. Muro na siya o kanang dili nga maayo, gumikan maayo na daan sila, no? Ang buot pasabot nako maayo kay gihimo niya maayo. Matarong kay gihimo niya matarong, no? Kay ang tanan nga tao, istorya lang gid ko nga ang tanan nga tao
tanan dautan, no, walay usa nga arang-arang. No? So, mopili siya, ang kanang gipili niya, walay kalahian kaysa wala niya piliya. Pero sa dang gipili niya, himuon niya by virtue of his righteousness, the original righteousness of Jesus Christ. Mahimo niya maayo. No? Apil ka na usab sa decree sa Dios. Nga himo niyang maayo kanang tawo nga iyang gipili. So, ingana ang pagpili sa Dios. Now, dili usab random o dili usab usa ka whimsical ang pagpili sa Dios. Kundi usa kini ka wise nga buhat sa Dios. Kay sa atong gikaingon sa unahan katong first lecture may tungod sa decree sa Dios nga ang decree sa Dios is both wise and holy. So dili kini ingon nga nagpataka ang Dios og pili nga mura ba og kanang random, mura ba og nagpili og numero sa di ba kaning naay mga ripa, no, o maghimo ang sweepstakes, no, ang kining mga tao o ang loto unsa man, mohimo sila mo pick up sila number, no, random chance. Dili nga ang pagpili sa Dios, lahi ra ang pagpili sa Dios with wisdom and with holiness ang iyang pagpili. Nga dunay wisdom ug siya rin mahibalo niya ana. Kay kung kita dili kita mahibalo, kung kita pangutan nga nang gipili ka sa Ginoo. Mayon ko nga wa gyud ko kahibalo ug ang ako nahibawan angay unta ko. Angay gyud ko nga dili luwason sa Ginoo. Kay makasasala ko ug ako wa gyud gamay bisa gamay na lang nga hinungdan or nga gamay na lang nga rason nga pwede ko at least ma-appeal sa mga pinili, pero ambot og kana angay nato nga simbahon ng Dios. O angay nato nga ihatag ang pagdaig ug ang glory, no, ang himaya ug ang pagdaig ug ang tanan nga, no, nga pagpasalamat sa Dios gumikan kay iyang himo kana ang pagpili kanato. Walay rason. Ang rason dili ka nato. Ang rason naa sa iyang galingon. Ug siya ang nahibalo. Ug siya gyud ang nagbuot ni ana. So, ang maong doktrina sa pagpili sa Dios sa iyang katawhan, no, angay kini nga ang doktrina angay nga moy rason, himo nato nga rason aron nga kita magpaubos sa iyang tubangan instead nga ato kanang himuon nga rason nga magpagarbo kita nga pinili ako sa Ginoo. Ang atong himuon mao ang pag-respond niya nga adunay pagpaubos ug adunay praises sa atong mga baba, mga ngabil nato tungod kay ang Dios dili matugad ang iyang pagbuot o naa kaniya ang labing maalam nga pagbulutan sa iyang mga buhat, sa iyang pagpili ka nato. Busa muna ang doktrina, no, sa pagpili sa Dios. So ang doktrina sa decree sa Dios gipalaparan tanan nga butang, cosmic tanan nga butang, tanan nga panghitabo ligid sa kasaysayan diha sa sulod ni ana, tanan gidikri sa Dios. Pero ang hisgutan ka mag-anap og kagamay ang paghisgot dinhi sa doctrine of predestination o doctrine of foreordination. So kini ang epekto, no? Kini gyud ang epekto nga paingnan, kay diyan paingnan sa pagdiscuss, kung mo discuss man sa decree sa Dios. Sa section 5, those of mankind that are predestinated unto life, God, before the foundation of the world was laid according to His eternal and immutable purpose, and the secret
counsel and good pleasure of his will, has chosen in Christ unto everlasting glory. Out of his mere free grace and love, without any foresight of faith or works, or good works, or perseverance in them, in either of them, or any other thing in the creature, as conditions, or causes moving him thereunto, and all to the praise of his glorious grace. So, ipalalaman din nga ang predestined niya sa mga tao nga iyang gipili diha kang Jesucristo sa wala pang kalibutan. O kana nga predestination dili mausab kundi immutable, o kana eternal, o kana gibase sa sekreto niya nga panambagon ug maayo nga gikahimuot sa iyang kabubuton. Katong matawhana gipili diha kang Kristo ngadto sa walay katapusan nga himaya, everlasting joy. O sa diha nga gipili sila sa Dios kadto out of his mere free grace and love. So, ang rason sa pagpili tungod lamang sa iyang libre nga grasya o sa iyang gugma. O why mo ang rason ang nakita na daan sa Dios nga pagtuo sa pinili, ni nakita na daan sa Dios nga maayong buhat sa mga pinili. Kay mabuhat manggilipod ang mga pinili sa Dios o maayo, no? Dili pwede nga di sila mabuhat o maayo kay epekto ang maong maayong buhat sa pagpili sa Dios yun. O kana moabot gid kana infallibly sa ilang kinabuhi. Pero dili ang maong maayong buhat mao hinungdan nga gipili sila sa Dios, or nga sila gidikridaan or gipredestinedaan ngadto sa kinabuhing dayon. Ug wala po himo ang kondisyon ang ilang perseverance, kanang pagpadayon nila, paglahutay nila sa pagtuo. Kay ang tanan pod nga mga pinili mulahutay gyud usab. No? Nakita gyud sa Dios nga mulahutay sila, pero ang nakita niya mulahutay gumikan kay sila gipili na daan o gidikridaan ang ilang paglahutay sa Dios, or any other thing in the creature, bisag unsa. No? Walay rason na naa sa creature, sa tao, dili diha sa tao ang rason nga nag-decide ang Dios sa pagpili kanila. Ang rason na gyud naa lang gyud sa iyang libreng grasya o sa iyang gugma. Walay kondisyon. Usbon ko, sa nakita ng daan nga pagtuo, sa nakita na daan nga may mga buhat, sa nakita na daan nga paglahutay, sa pagtuo o sa pagbuhat, sa maayo, o why rason nga naa kanato aron nga kita pilion. Dili diha sa iyang nakita nga rason. Dili kanako. Kundi ang rason naa lang gyud sa iyang grasya o sa iyang gugma. O mao kana ang kondisyones, ang iya lang yun nga grasya o gugma. Ni kadtong pagtuo, maayong buhat o perseverance, gihimong maoy hinungdan nga maoy nitandog sa Dios nga nagipili sila sa Dios gumikan kay nakita na daan niya sila. Nga tuo, naghimog maayo o padayon pagpangalagad o nagpadayon sa ilang pagtuo, nagpadayon sa paghimog maayo. And all to the praise of His glorious grace. So, kanang tanan nga iyang gihimo nga pagpili kanila, ang rason lamang na ang rason lamang nga gipili ang iyang
and unsa ang iyang objective nga gipili niya ang maong mga tao alang sa iyang pagdaig sa iyang sa iyang mahimayaon nga grasya. Mao gyud na. Wa na lain aron madaig siya, aron ang grasya ma-manifest o ang iyang grasya makit-an nga siya di ay usa ka gracious God, usa ka merciful God, usa ka loving God. So kana di ay ang hinungdan ngano nga ang Dios nagpili. So kung mo-review ta sa question nga nganong gipili man ko, well, ang Dios nahibalo nganong gipili ko ang rason tungod sa iyang himaya ug aron nga madaig ang iyang ngalan. Mura gyud ang rason nganong gipili ta. O dili sa atong galingon kay kung kita pa wa gyoy rason, no? Opposite, reverse nga niya sa ato hinuon tanan rason niya sa atong anong impierno ta, no? Pero salamat sa Dios nga maayo siya sa iyang kagalingon, nagugma siya sa kagalingon tungod ni ana ang katawhan nga sama kanato iyang gipili nga wala tanawa ang atong pagtuo. Of course iyang i-decree nga mutuo ta, wala tanawa atong maayong buhat. Of course i-decree niya nga mabuhat ang putag maayo. Wala tanawa atong paglahutay diha sa pagtuo ug sa maayong buhat. Of course i-decree niya nga mo lahutay ta. Pero dili gumikan ni ana nga kita iyang gipili, kun dili ang rason naa lang yun sa iyang kagalingon. So dinhira kita taman, no, sa atong unang lecture karong adlaw, o mo solicit kita kung adunay mga pangutana. May pangutana. Lisa, kung ano, doon. Silip. Okay. Pero, may pangutana? Ikaw din. Wala. Oh. So kung walay pangutana, muhatag lang ko gamay og review kanang doon naman ko nagtudlo, no, nasa Facebook gani akong usa nag-comment ngadto, pero wala ko mo share ang iyang explanation sa predestination. Mura daw og kanang naay usa ka sakyanan nga bus ba or murag eroplano ba nga ang iyang destination pananglitan ang eroplano gikan sa Davao paingon sa Manila. So ang destination na is ang NAIA or ang Manila Domestic Airport. Mo iyang destination. So dili pwede nga mulupat siya paingon sa Cebu o paingon diya sa Cagayan, kung dili Manila gyud. Now, ang predestination kana daw ang kanang ang destination lang maoy gipredestin sa Dios. So ang tanan daw nga makakuha ticket diha unya mosakay na predestin. So iya po na ang gi-apply nga analogy sa predestination ng Kristo. Nga si Kristo muna mong kibali muna siya ang sakyanan. Ang gipredestin nga mo adtog langit si Kristo. Unya ang tanan nga mutuo wala tong gipredestin. Ang gipredestin si Kristo ra ang gipredestin. Unya ang tanan nga mutuo kang Kristo, of course, apil sa napredestin paingon sa langit. Muna ang iyang explanation og ni respond ko, nag-reply ko sa ubos sa comment. Ingon ako nga dili kana ang biblical nga view sa predestination. Ang i-predestin sa Bible,
ang mga katauhan. Dili kay si Christ lang. Of course, si Christ apil na sa tanan. Napil na si Jesus Christ. Kaya naaman siya. Siya man ang Diyos. Ikaduhang Trinidad. Ikaduhas nga persona sa Trinidad. So, si Kristo, of course, apil sa history sa redemption. Ang iyang himo. Siya ang main nga karakter sa redemptive work. Pero, sa Bible, ang gisgutan nga gipredestin ang katawhan gyud. No? Gipredestin ang katawhan nga luwason ni Jesus Christ. So dili gyud biblical ang iyang analogy sa predestination. Nga murag ang gipredestin kanang word na in Christ daw, we are chosen in Christ. So murag si Kristo mo gipredestin nga si Kristo matug langit, unya ang tanan nga mo apil, mag-avail sa salvation nga anak ng Christ, ma-apil sa predestination. Mali ka na nga explanation o wala ka na sa Bible. Ang sa Bible, si Jesus Christ mo is Savior sa gipredestin nga katawhan. Okay, so muna ang akong gusto nga malinawan nato. Naday ko'y gusto nga matinawan po, Pastor. Bahin sa, ang predestination is para lang sa mga angel o sa mga human nga elect sa Dios. Then ang foreordained is para pod sa mga non-elect. Apil ba niini ang mga specific nga panghitabo kada adlaw nga gi-foreordained sa Dios? May tungod ka na sa dunay doktrina sa election o ang reverse nga doktrina kanang opposite sa election is kanang tawag nga reprobation. No, reprobation. So kung dunay gi-elect ngadto sa langit, doon na po gi-reprobate. Doon na po gi-foreordain ngadto sa reprobation. Kung may suot na gani sa daily nga mga events, good or bad or great or small nga events, of course, ang tawag niya na is decree ra yun. No? In general, decree ang tawag niya. So, kanang decree mo na ang kinatibuk-an nga tawag sa tanan nga panghitabo, good or bad, great or small. Pero, sa diha nga mosut na ka sa salvation o sa non-salvation, ang salvation is predestination ug ang non-salvation, meaning opposite sa salvation mo ang damnation, ang reprobation, ang tawag niya is foreordination. Follow-up question po, Pastor. Okay. So, murag makalibog daw sa usahay po, Pastor, no? Kay something, murag mo anak magod ang uban, labi na sa nag-hold sa mga Armenian, muingon gid sila nga, murag si Judas is, nabasa man gud ako dito sa giingon ni R.C. Sproul kato sa Truth We Confess ba, na muingon daw ko nga dapat awardan ko kay kung wala ko mag-betray, so walay kaluwasan na may tabo sa mga pinili sa Dios, so dapat na ako'y award ani. Murag nga may tabo ba kay kato gidekre mahimong gawas nun daw kuno siya to kay gidekre naman to sa Dios pangitabo. Unsa may atong kuan na mas tuod? Word sa niya. Hibali ang taong dautan moingon nga angay siya nga makadawat og word. Kay kung wala daw siya, Kay kung wala siya, Wala siya. walay opposite nga may tabo. mm, Sama ra sa moingon ang mga pangit nga salamat ang mga gwapo kay kung way mga pangit walay gwapo. Sabi mo Mo ba na ang sense Pastor Alden? murag inana, Pastor. Grabe. Ang tinuod lang yun. Tanan man taangay nga iatong impierno. Apil man ta atong mga tawhan agatong mga wicked, mga dautan. No? Angay lang yun ta nga impierno tanan. Pero ang kanindot sa Ginoo kay wala mo pili sa ato
gumikan lagi sa maayong buhat nga nakita nato. So walay reward, no? Walay reward, good or evil, no? Nga maoy hinungdan nga gi-reject niya katong mga dautan o kita iya tanggi gipili. Walay rason. Nga so katong mga taong dautan, ang reward lang gyud nila is dautan kay doon na may mga dautan nga ilang gihimo o dautan man gyud sila wa may angay nga rason nga piliun sila. Of course kita pud nga mapinili sama man ta sa ila way rason. Ug ang Dios nganong nagpili kanato ug dili sila iya na nga rason sa Dios tungod sa iyang grasya ug sa iyang kaluoy. Ug di na taniana mahibalo unsay atong ikatubag. O kung maghisgot ta sa kining may tungod ba sa kay namang yung mga tao nga moingon nga sama-sama na ba moingon nga kung walay dautan walay maayo. So dapat nga magpasalamat ang maayo nga naay dautan aron nga dunay maayo. Kaya kung wala daw dautan, walay maayo. Actually, ang meaning sa kining meaning sa dautan mo kani absence of good. So, kung walay good, dautan yun na. In the absence of good mo na dautan. So, sama ra pud ni ana nga pasalamat kita nga tanan ta actually dautan o walay rason nga piliun kita sa Dios. Pero ang Dios gumikan siya ang pagkamaluluyon kay Dios siya sa kaluoy. Dipili lang gyud niya gyapon. Iya tang gipili despite sa atong pagkamakasasala. Okay, kung wala na pahulay ta maghatag-tag break mga kuan lang 15 minutes o after 15 minutes mo resume ta. Mga 9:40 sa kuha. Sige.